Andam ba kitang magbag-o sa atong kinabuhi? Word made love. Pamalandong sa pulong sa Dios aron pagabansayon diha sa paghigugma sa isig kaingon. Word made love. Andam ba kitang magbag-o sa atong kinabuhi? Nan, mamati kita sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kanunay nagtawag kanato nga maghinulsol sa atong kinabuhi ug magbag-o sa atong kaugalingon. Nga atong biyaan ng sala, isalikway si Satanas ug atong pagapuy-an ang atong Kristohanong kinabuhi. Mao gayud kini ang hagit natong tanan mga igsuon ko ni Kristo, mga suking tigpaminaw. Nga niining atong pagpanaw sa kinabuhi, niining atong pag-journey uban sa atong isig katao, uban sa komunidad. Unta kita andam gayud mamati sa pulong sa Dios. Kay kining pulong sa Dios nga atong nabatian, mao kini ang makapausab kanato. Pero ang pangutana, andam batang mausab? Andam batang magbago? Ang importante gayud mga igsuon nga kita nga namati sa pulong sa Dios, andam gayud nga magbago. Andam gayud kitang mag-usab. Andam gayud kitang maghinulsol sa atong mga kasalanan. Kay niining dapita, mao kini ang sinugdanan nga kita sa atong kinabuhi, andam na gayod nga magpuyo sa kinabuhing tinud-anay, kinabuhi nga Kristohanon. Hagit natong tanan kini mga igsuon. Munang niining atong pagpanaw, ning atong paglakat, paglawig, unta sa atong kinabuhi. Ato gayod nga biyaan ang tanang matang sa sala. Atong isalikway ang dautan. Atong isalikway si Satanas. Ug atong pagapuy-an sa tibok natong kinabuhi, ang kinabuhing Kristohanon, ang kinabuhing Diosnon. Mao gayud kini ang hagit natong tanan mga igsuon ko na ni Kristo. Unang nining bahina, nining puntuha, ato agayod nga ibutang sa tong hunahuna ug ibutang sa tong kasing-kasing nga kita nga nakapamati sa pulong sa Dios, ang pulong nga kanunay nagtawag kanato nga mag-usab, magbago, maghinulsol. Unta kita nining atong panahon karon, andam na gayod nga mag-usab, andam na gayod nga mahinulsol. Kay niining dapita, ato gayod nga mapuy-an ang atong pagabinunyagan, mapuy-an ang atong pagkakristohanon. Usa mga igsoon ko na ni Kristo, atong pangayoon ang grasya sa Dios, nga niining atong pagpanaw, iya kitang tabangan nga makausab kita sa atong kaugalingon. Ato nang mabiyaan ang sala ug atong pagapuy-an ang atong pagtuo ug atong pagapuy-an ang atong pagkakristohanon. Amen. Word made love.